lechon mo ni ang lechon rabbit. Lahi na lang akong kaunon. Unsa man mo kaon nun? Magprito na lang tagbulad. Pandamay. Dugaya po dati makabalik di ka nagpalit og bulad. Uy. Gutom na kaayo ko ba? Be. Oh, daro. Prituhon na nato nito. Sa manak di uy. Unsa say man na bi oy bulad ganino? Gusto mo ka magprito og bulad? Dili man ni mauna bulad be. Pinikas man ni di man ni mao akong gusto. Unsa di gusto ni mga bulad prituhon di ay? Katugong tuig agaw sa goodbye my head ba? Unsa igagaw sa goodbye my hit dapat day ngunan na. Katugong bulad good siya na straight siya. Tapos katong inigprituhon nimo kay murag ka ng yelo iyang color. Kato ba igagaw man to sila sa goodbye my head. Unsa na marot? Ambot kung sa pangan ato basta ingato siya be. Ingato jud siya. Tawatan na lang dito sa tindahan ka kung unsa to siyang bulada. Ha? Samok ka kunyakan ni. Dili lagi ko ana be. Gugsunday ko nimo ana. Guniti ulay pag uli na ko na guniti. Magpait ko kontrol dito. Sam ni bayanan ni oy. Dali. Di man ka balo oy, wa may common sense. Oh, dara oh mo na ni. Mo ni siya orange daw ni siya paglutoon na. Oh, mo ni be. Mo ni no. Mo ni. Punya kinsa may mulutuan ni ikaw. Nasa day ka be? Ako yung palutuon na be. Ay si auntie na tong palutuon kaya wala mo gibuhat si auntie dito karon pa. Bakante pa man tara. Si auntie, ikaw lutuan na. Ano ako man? Ikaw dapat ang mulutuan na be. Pwede man si auntie lagi muluto Dili lang. lagi be, ikaw lagi akong gusto ng mulutuan na. Ug niya. Punya ikaw sa may buhaton nimo. Turo ko sa sulod, magigda-higda, kay init kaayo. Ta, dali na, sulod na diri. Sa man ni oy. Apil pa ba ni sa pagbuntis ni o? Gitripan ra ko ani. Pandamay. Tuwang jud ni kahana oy. Ngayon nagmagsudan siya bulad, dili kay gusto yung rabbit. Panya ka to nga na yung rabbit, gusto na pog bulad. Makalibog ba? Ang lagot man yung nani oy. Kung mawawala ka, hindi ko makakaya. Kay mabuhat ani, musunod na lang ta kay buntis man. Harapin ang bukas na nag-iisa. Dugaya pod maluto sa bulad bi oy. Na. Syarog reklamo pa kani. Ben, luto na bulad nimo. Uy, naluto na makaon ako. Muta sa bulad ko. O, daro, pagdaw na. Ay, pangkan mo man bulad. Bagyan mo, tramang ka no. O, sige na, lingkod na. Lingkod din na. Be, maligo sa deko. Unsa? Maligo sa ko. Ano? Mukaon. Og naligo di ka ganina di. Gihulat pa man ko nimo nga mahumagluto sa bulad. Uy, naligo na unta ka para mukaon ka pag human. Ikaw kaayo, be. Tapos may mukaon ko sa bulad nga presko pod ko. Buka na. Uy, sige, sige, kaligo na dito ka. Pero, di ko daw gusto maligo, be. Unsa na po di gusto nimo? Dagat. Gusto ko maligo dagat, be. Unsa man ka maligo na lang gani dagat ba jud kaligo dra giigang man ka. Dugay na ba ako wala kaligo og dagat, be. Tapos mga pa'y gusto ni baby. Mapapagbiya siya ka, Tram. Unsa gusto ni bibi na? Naunsa naman ka dira? Oy, sige na ba kaligo na dira? Ano man dagat pa man ka? Dagat lagi, be. Dugay na ba't bayat na wala ka banding og dagat? Sige na, be ba? Samo. Sige pagilis dito kay mga ligo tag dagat dito sa unahan. Gara man ka oy. Doon naman kaayo na dira, abi. Unsa man di gusto nimo? Kato kung layo-layo ba? Kay magbanding-banding. Unsa layo-layo? Unsa ka layo-layo? Dito sa, naimurog na yung na dagat dito sa Mati. Mate! Naunsa di ka be? Isa ka oras og tunga ang biyahe, mate. Sama ka, be. Ay, sa Mati nga niya akong gusto, be, no. Para layo-layo po, makabanding-banding po ta. Unsa banding-banding puta nagpaluto kag bulado niya mo kay tagigo og mate. Naunsa di ka? Bahala ka dira, ay. Nga na, di ka sa kuha, be. Nga na, di ka sa kuha. Ay lagilak be, ay lagilak be. Ikaw mo kay klaro gud po nagpaluto. Nahambot na lang ay rabbit, bulad, tapos dagat.
Lagi na, good be mo, may gusto niya. Saan may gusto Sinabi niya? pa. Gusto niya. Sige na, be. Gusto juga sa mate. Oh, sa mate. Damay. Sige, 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 pagilis mga tutang mate. Oh. Sige na.